siya. Oh. Ang dami select kanina, indot talaga ito na eh. Agi no? Ito mo po. Agi Ano no? ba? Gwapahang madam mo ni Sa isintangin nakikita. to. Rio, si Rio. Barato dahil sa una nililitangan. Kasi, ano to eh? Rio. 25. Apil video na yun. Rio. Ora magsi ka ng Ken. Naglibog si Madam Sa. Ora magsi ka Ken. Dili ikaw gihagwa dam. Si Master Daidam. Si Madam. Ay, si Kiss. Hindi ko nakapakisan dam. Mareklamo may mong mapapadam. Ay, si Kiss. Nya mo kaya sa Madam. Pakis mo ng nanay. Ha? Sus, nagduka. Sus, biya. Buya ka rin. Oma, yan. Masakit ang tangar yung bukton din. Kaya ako Tatang bukto mo rin doon. Kaguan lagi ko na eh. Maglisod ko ka ng tangtang mabayot. Ato ilisas madam. Atong kuha ni mong kondam kay ilisan tarsad kaglaing nila dam. Videohan. Mag-ilis sa nila. Buot kayo. Atong tangtang tabu ni ran. Sabi hangad ang ipang. Oh, shush. Oh, Snow White. mag-ilis na sa ni Pinas Snow White. Oh, shing ding. Babay na mi kaayo ani. Ay. Babay na mi kaayo dili na mingon si auntie nga. din eh. Baba, laki. Lagyan na lang. Ito pa ito na. Lagyan na 600. Pwede na hangyo. Okay, asus, kasakto sa mga sinina. Nakasakto. Asus, pagkababay sa among bibi. Tawa madam. Madam. Kana may kana ada sa duster ya ganahan. Nindot dam no. Ay ay. Ako na kay naong ba? Happy Katugo first naman month, kay ko, oy. baby, madam. Kasabok naman anin lang. Katugo naman kay ko. Among baby madam, 1 month na karon, guys. Among madam, ang iyang hirban. Turban. Katong usa na sa duham to yung turban. Gam no, lain ni color. Red. Ang kuan, iyang ribbon. Ang madam. Basi gamay ng uban lab mo yang gidaghan. Sampag sa. No. Ay. Dara. Ay. Allah, ay. Sir, sa cellphone lang. Kagwapa sa mong madam, ay. Kagwapa sa mong madam. Ano kaya wala may chat mo ni I love you yan eh. Chat ay. Mapil na dito lang. Ang nag-video nanay. Ang madam kagwapa sa mong madam. Ay, tanas kami rin. Hi! Di ay siya. Hi! Hi, vlog! Hello, guys! Hi! Damdam. Hello, vlog! Uy! Dahil na ayahay. Ayahay lagi nakatulog sa mukha. Ayaw ta limuot mo gusto. Kuya mo, I love you. Inika 30 na lang. Chat ay. Naidaghan sa guys. Ito eh. Nagmugot na lang. Ay, Katugo na siya. Uy, natatiki. Kay labon na mag-ilis. dugi Ay, yan ang gabihin eh. Na mag-ilis na po. Ato ka na na yung sob. Tugnaon na siya. Eh, pwede na cake. Ay nga, edit tapad siya. Kalap. Totoy. Ito mama. Sige pa to. Mama na sa videoan. Dede na. I-appeal to na ang re-upload ha. Ito bang lab?
siya, bilag. Pato siya, sarang gunisyon na siya. Ay, lagi.